So what's up mga higala, naarang atong gisugba mga higala oh. Muna atong gisugba mga higala. Tusno lang natog suka ug asin mga higala. No? Arang asin no. Suka ug asin. As lumas sa suka eh. Buta pa gina kog limon. Sus. Aslum kayo. Aslum kayong suka may gala. Napagay limon. Sabi ka aslum. Mura kita itong snack karong hapon na may gala. So, kamu dia may gala. Hapon naman, pang snack na mo dia. Tahong parehatang nag-snack ron. Mura ito may gala. Tapos na naman yan. Simay hapon.